Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Well, abay na po, kumusta, gamembutag na po da kinatong tanan, mga kapanyawan ha. Balik na po ta, welcome na po sa ito ang Kasikas sa Kabuntagon. Pinagi sa ito nga Kasikas sa Panglawas, Kasikas sa pamati, Kasikas sa pamuhi, o kanang Kasikas po sa panguma. Abot pasabutan ang Kasikas sa panguma, paghatag po taga mga kasayuran, edukasyon, kabahin sa mga pagpanguma. P.O.G. kahayupan. O ako pohon, buhi kaluyas Ginoo, magtukol ng stasyon nga online nga Radyo Kasikas. Ang Radyo Kasikas sa Dakbayan sa Davao, muhatod o kasikas sa inyong tanan. Dito, wala ato ang Kasikas sa Kabuntagon mga kabanyawan. Siyempre, gihatod ka nato kini sa SED Marketing Incorporated nga mo kinitigama sa mga produkto sama sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ang SED Kugon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ang ito ang SED Panyawan Plus with Mangustin. Nga kini nga mga tanang produkto available na sa mga parmasya, butika, yung mga sa drugstore o mga groceria sa inyong mga lugar. Tama sa JCA Wet and Dry Goods sa may New Panda na Panabo City. Diyan sa may Mabuhay Grocery sa Kapalo nga Davao del Norte. Mabuhay CLC Grocery sa Nabunturan na Davao de Oro. O sa KM Joy Store sa Visayan Village sa Tagum City. So available diya atong mga ato ang mga produkto sa mao nga mga nesguta nga groceria. Alright? Well, ato ang dalikyatan paghisgot na po da mga kapanyawan, no? Kalabot ba nining kakulang sa vitamin D? Paun sa masayran kung ubos sa vitamin D. So, ato nang isgutan ay mugabiya dirigya po sa tuang Kasikas sa Kabuntagon na standby lang. SED Health Report. Health Report. Kung doon ako gibate, ni sakit akong kilid, nakaihi na mo kong dugo, gula to sir. Sakit na gyud ayo akong kilid nga nakaihi na gyud ko og dugo. Mao tong nakadungog man kuhan sa radyo nga Kugon og Panyawan. Nipalit dayon ko og tag sa kapak. Kada pa to oras mo tumar ko. 1 week sir, kaloy sa Dios na wala. Wala na ko naka-check up ay wala man ko gibate. Nya kahantod karon nagmintin ako. Kahantod karon ayon ako gunikan sa Kugon og Panyawan. Kung sa pangalan nimo sir? Pablito si Modlan, amon isa sinta na kapin sa Buena Vista. Oy pre, lagsik mang lawas o ganado kayo ka sa trabaho ba? Tinuod ka na pre, tungod kini sa akong kape, ang SED Panyawan Coffee. Karon mas mabati na nato ang gahom sa Panyawan nga herbal. Kay ana kini sa atong kape. Plus aduna pa kini mangustin. Aw oo no, SED Panyawan Coffee. Ang pait sa Panyawan, ana karon sa kape. Maong lahi kini sa uban, kay imo jung matilawan ang herbal nga makatabang. SED Panyawan Coffee, kaping Panyawan, makatabang sa kalawasan. Bueno, padayon ta mga kapanyawan. Paun sa masayran ko nga ubos ang vitamin D. Ang vitamin D ang dili lang no para sa bukog. Kini hormone nga gikinahanglan para sa utok, kasing-kasing muscles, immune system og mood regulation. Kung kini ubos, tibuok lawas ang magalisod. Subot pasabot ini mga kapanyawan, importante usab kining gitawag og vitamin D sa tuang lawas. So aniya ang mga sinyales nga kulang ka sa vitamin D. Number 1, kanunay gikapoy
bisan og insakto ang tulog. Vitamin D deficiency, poor energy production nga moresulta kini sa gitawag og chronic fatigue. Number 2, sakit ang bukog, hawak og likod. Kung ubos ang vitamin D, dili masuyop ang calcium. Mao nga mosakit ang atuang spine og mga joints. Mga joints kanang kasukasuhan. Ikatulo, kanunay magasakit ang ulo kay kulang sa vitamin D or brain circulation. Mao nga dali magasakit ang atong ulo. Ikaupat, ubos ang mood o dali ra usab mairita. Yan ang dali ra bitaw ta masuko. Dali kay ta mairita. Vitamin D ang nagaparegulate sa serotonin. Kung kini ubos, mas taas ang risgo sa anxiety o depression. Ikalima, hinay ang immune system. Dali ka nga sipunon, dali pod ubhon o binbakaha kalinturahon. Bisan o gagamay lang tugnaw or kanang pagbilar. Tumanay mga usas sa timaan or senyales or simptomas sa hinay ang ato ang immune system. Number 6, muscle weakness o dali maluya. Mana? Kanang luya ang imuhang mga muscle. Ang vitamin D gikinahanglan sa muscle construction. Kung ubos kini, dali lang nga maluya or kapuyon. Wali kapito, dugay maayo ang nasamad. Ang tissue repair ang langan kung kulang ka sa vitamin D. Ikawalo, excess sa sweating bisan o gadili tag-init. Kanang pagsingot. No? Usa sa early signs sa deficiency. O kanang deficiency kakulang sa vitamin D. Kanang magsigig singot, tintanon, kumbaga, bisan o gadili ting-init. Number 9, brain fog o maglisod o focus. But pasubot na lang brain fog, buraga ka nang mo stuck up ang mong utok bitaw. Kaya doon ay fog, burag nagkabo ng yung damina sa utok, no, hindi kalihok. O niya, maglisod ka pag focus or walay focus. Kana ang hinungdan kung ubos ang vitamin D, muhinay ang nerve communication. Wali ka na pulo, kanang nanghaoy ang imuhang mga binti or kanang batiis. Ang vitamin D, muhinay ang nerve communication. Ilabi na sa kanang gabi ipod, no? Gawa sa komunikasyon. Muscle and nerve imbalance nunot sa deficiency. Sabot pa sabot, hinungdan na kay kulang ka sa vitamin D. So kinsa ang kasagarang ubos ang vitamin D. Mani masera nato kinsa nga mga tao. Datong pagbalik ha atong maseron kung kinsa sila. Dinigapon sa tuang nagpadayong kasika sa kabuntagon. Sa tanang mga kugihan sa trabaho, kudos natong tanan. Apan bisan pag-unsa kalagsi og kalig-on sa atong lawas, dili gyud nato malikayan nga mobati tag panakit sa kalawasan. Sama sa panuhot, pamaol, arthritis, rheuma, ang seed liniment oil ray makahupay ana. Paso-paso, desmidurias kababayan-an, katul-katul, seed liniment oil ray makahanaw ana. Sa dinggi, ilikay ta. Ang kuto, tikangkang pa sa seed liniment oil. Busa, sa ingon ining balatian og problema, seed liniment oil ray kadang pata. Ang haplas sa Kabisayan ug Mindanao sud na sa dugayng katuigan. Kanunaya gyud ang paggamit sa seed liniment oil nga tinuod mo tabang sa atong mga balatian. Kini sigulyat mo ingon kaninyo sa kapait ug kapit-os sa panahon karon, bawal magkasakit. Sad Celebrity Beauty Soap. Sad Celebrity Beauty Soap. Para dili, ma'am, niangay dito ma'am kay ang celebrity soap mang dili siya hampo sa imong skin ba. Smooth lang siya ma'am. While sa ubang sabon kapag i-rub mo siya, na something na manuot-suot na muso, mga halang or hapdos ana. Pero kana siya ma'am, natural lang yun siya ma'am. Bisag kiss-kiss pa mo sa nabakara man akong gamit. Di wala gid siya reaction sa panit. Sad Celebrity Beauty Soap. Sad Celebrity Beauty Soap.
Wala, balik ta og padayon sa tuang katapusang higayon, no? Hugna sa tuang kasika sa panglawas. Kinsa ang kasagara nga ubos ang vitamin D. Number 1, kanang kanunay lang anaa sa balay. Number 2, mga office workers. Number 3, gamers. Number 4, estudyante. Number 5, adunay obesity. Number 6, adunay fatty liver. Number 7, apil na ko. Senior citizens, mga pareho senior. Number 8, dili mahilig sa isda o kanang mukaon sa itlog. O number 9, adunay chronic fatigue. Ayan, sumuna mga kapanyawan, ang kasagarang ubos ang ilahang vitamin D. Paun sa pod mapataas ang vitamin D naturally. Mga natural nga pamagi para mataas ang ato ang vitamin D. Paunsa. Number 1, makatabang dining ko, no? Kanang sidlak bitaw sa adlaw. So, magpaadlaw ka, 10 ngadto sa 15 minutos sa buntag. Kada mag-sunbathing, 10 to 15 minutes mabuntag. So, vitamin D, kanang sidlak sa adlaw makapa-boost na, makapataas sa vitamin D sa ato ang lawas. Makatabang, no? Number 2, mukaon ka og itlog, sardinas, salmon o tuna. Katulo, vitamin D fortified milk. Number 4, walking sa buntag. Kailangan tang maglakaw-lakaw sa buntag. O ikalima, dugang magnesium foods. Di kinahanglan para ma-activate ang vitamin D. Burin ni siya mo trigger sa vitamin D, no? So kailangan tayo mga pagkaon nga dunay magnesium para mo trigger o kanang makapaaktibo sa vitamin D diha sa ato ang lawas. O ang ikaunom, likay sa sobrang sunscreen indoors. Kanang narakas balay wakad labahawon, magsigi lang ka og kanang diha sa computer, tanaw lang ta og TV or sa cellphone. So sobra nga screen time. So makapikto po na sa imuhang vitamin D. Pero timan ni mga kapanyawan dore pasidaan dire. Ang ubos sa vitamin D ang hilom pero dako ang epekto. Kung gusto nga mukusog ang immune system, utok o bones, kinahanglang ayuhon ang vitamin D levels samtang nasa yupa. So muna mga kapanyawan ang kabahin sa kulang sa vitamin D sa tuang lawas. Well, burag nakabsa na puntag oras. Dali ra kayong panahon, no? Dali ra kayong oras. Kuyog-kuyog yapon ta adres sa tuang programang Kasika sa Kabuntagon. Nga gato da kanato sa SED Marketing Incorporated. Nga tigamag tigapod-apod sa mga produkto tama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Kogan Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o nga ito ang SED Panyawan Plus with Mangosteen. Nga kini nga tanan available na sa mga parmasya, butika o mga drugstore, ingon man sa mga groceria diha sa inyong mga lugar. Salamat kayo. Ato ang hisgutan na pod. Kining mga sinyalis nga ubos ang matres or kanang unon ang matres para ni sa mga kababainhan. Kamana itong hisgutan. Dinigya po sa tuwang Kasika sa Kabuntagon. Daghang salamat. Ako gyapon ni Kapanyawan Bernard Pantaleon. Maing buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang Kasika sa Kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon, ang Kasika sa Kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.